Hi! Welcome back to our channel. Welcome back to my English class Bisaya version. Sa tanan nga ning tan-aw sa mga videos nga nangagi, daghan kayong salamat. Manghinaot ko nga sa kanunay no sa inyong pagsunod ani nga mga videos nga akong gipang-upload na agid mo makuha. So again, this time lahi na po ang ato ang hisgutan. This will be about first conditional. So tana, sugod na ta kay aron dili tang mahuman. So our lesson is about first conditional. Ang first conditional di ay gitawag po na siya og probable future conditional. Nganong probable future conditional man? Unsa man day nang probable? So naay posibilidad nga pwedeng mahitabo in the future. Remember, first conditional is kanang sa future na siya nga mga posibleng mahitabo. Gitawag po ni nato siya og real conditional. Nganong real conditional man? Real conditional tungod kay sa ato nang gingon ganina taas kaayo ang ihang probability nga mahitabo in the future. So buot pasabot na agid siya posibilidad nga matinuod ang iyang kondisyon. Now, ang first conditional nga atong giskutan karon muhatag ni siya warning. Pwede po ni siya gamiton para manghulga, no? Ganina pwede siya gamiton para muhatag og warning. Karon pwede siya gamiton manghulga, manghadlok, no? To make threats. Another use of first conditional is to make promises. Another, para asa man ni siya, give advice. Muhatag og mga pahimangno, no? So advice. Tambag, pahimangno is warning. Advice is tambag. Okay, mali day ko. And then ang last niya is para asa ang first conditional nga atong gisgutan karon para mohatag og mga direksyon. So kaning lima mao ni ang kasagarang gamit aning first conditional. Give warning, make threats, make promises, give advice, and give directions. Okay. So ang structure ani niya kung magkamata og first conditional nga sentence atong gamitan og if plus simple present clause plus a simple future clause. Okay? So, hinumduman nato nga kaning dere o kani mao ni ang ato ang if clause. Mao ni ato ang gitawag og if clause. Then kari dere nahibilin mao ni siya ang ato ang gitawag og result clause. Diba? So again, sa if clause nato mo gamit ta og if plus the simple present clause or the simple present tense, and then the result sa result clause magamit ta og simple future. Okay, simple future tense sa ato ang result clause sa if clause kani man, di ba? Then kani ato ang result clause. Okay? So examples. Nindot kayo ang example. Okay. If I have enough time, I will play ML. Okay, so maka-relate diha. Okay, so sa ako ang example nga gihatag, unsa man ang naa sa ako ang if clause. Kani, if I have enough time. So kung may tag I have enough time, kung na ako'y igong oras, I will play ML. Makaduwa pa ko og ML. Okay, kung ato nang binisayon, kung na ako'y igong oras, makaduwa pa ko ML. Diba? Then, or, napailaing version, kung na ako'y igong oras, muduwa kog ML. Kaya bitaw, nag-answer man mo sa inyong module karon no. Nya, 7 days sa man na, ug gihuman din na ni mo 6 days, hindi na pa kay 1 day nga extra, hindi maka-play pa ka og ML. So, na pa kay enough time. O, diba? Sakto pa kayo yung oras, sobra-sobra pa gani. Nakaduwa pagod kag ML. So, again, sa ato ang sitwasyon nga atong gihatag din hikaras, na ay posibilidad nga na kay igong oras. So, kung makit-an nimo makahigayon ka nga na kay igong oras, unsa may buhaton nimo? Muduwa ka og ML. You see? So, nagamit ta og simple present which is have here plus the simple future na kay I will. Na makaduwa or muduwa. Muduwa pa ka, wala pa ka nagduwa karon. So kung kani kung maabot ning panahon nga napakay igo nga oras, muduwa pa ka og ML. Okay, another example. Another example kani, if I visit a friend, I will bring food. Okay?
So again, ang ato ang gigamit is simple present sa ato ang, di ba, kani atong if clause, if I visit a friend. So kani man ato ang if clause, remember nagamit ta og visit, which is in simple tense. Simple tense ni siya, simple present. Okay, then diri sa result clause, di ba, kani atong result clause, ang nahitabo na I will, na natay will bring. Okay, so will bring. Now going back, simple future tense. Okay, so we will be using will or shall plus base form of the verb. So mao ni nga to ang simple future. Kaning simple future mo ni siya, diba? So ang simple future tense magamit ta og will or shall plus the base form of the verb. So mao nang naata diri, will plus the base form of the verb bring, no? So I will bring food. So kung binisayo na to, kung ako mo bisita sa ako ang barkada, magdala ko og pagkaon. Okay? So wala pa ni mahitabo, pero kung makabisita man o galing ka in the future, so naay posibilidad nga magdagid ka og pagkaon. Nahitabo na wala pa ni both, pero taas kayo ang posibilidad nga mobisita gid ka basin daig laag sad gid ka, no? So naagi posibilidad nga hilig jud ka ikatig bisita og friend nimo. Okay? So see, kani posible ning mahitabo nga mo visit ka in the future. Taas kayo ang posibilidad, and then you will bring food. Another example, this will be the last one para dali ta mahum. Okay, this one. If it rains, I will stay longer here. Okay, so nako ipakita, no. Okay, this one. Tanawa sa ang sitwasyon. Dagom kaayo, no, lugdong kayo ang langit, so naagi posibilidad nga muuwan. Alas 2 pa lang, remember. Dagom gid siya. So if it rains, if mag-uwan, I will stay longer here. Kaya naman ko sa school, so dili pa ko makauli. So I will stay longer sa. So kung ato nang binisayon, kung mag-uwan, magdugay pa ko din he. Di man ko kauli. So kung mag-uwan, naay posibilidad nga magdugay pa ko stay dire. No? So I will stay longer here sa school. Okay? So ingon ana. So again, taas kayo ang posibilidad nga mag-uwan. So taas pud kayo ang posibilidad nga madugay ko og uli. So magdugay pa ko puyo diri sa school. First conditional, pwede ta mo gamit og modals. Okay, so in my next example, this one, nagamit ta og modal nga might. Modal ni siya ha, modal. Unsa man ang modal? Unsa ganitong modals? Auxiliary verbs nga mo help sa main verb. Sa main verb to express moods. Okay, so dire, as I said, we are using in our result clause yung gamit ta og modal. Okay, again, this is our if clause, this is our result clause. So sa result clause, pwede ta mo gamit og modal. Say kalainan nilang duha. Diya sa mga ma'am. Okay, simple future atong gigamit ani, simple future. Diri we are using might. Wala naman ta nag-use of will, but we are using might. So this time we are using the modal, and this one we are using the simple future. Okay. So, atong binisayon on makita na to ang diferensya. So, if it rains, I will stay longer here. So, unsay atong gigamit din ang simple future. So, kung atong binisayon kung mag-uwan, magdugay pa ko din Di ba muna atong example ganina? So, magdugay pa ko din Pero kung kari atong gamiton, if it rains, I might. Remember, it's a modal atong gigamit, stay here longer. Kung mag-uwan, basin, magdugay pa ko dinhi. So basin madugay pagid ko dire. So unsa may kalainan dire, wala ta na masin, no? Dire basin. So naa jud posibilidad, no? So nakuha na ang kalainan, naay kalainan, no, ginagmay nga mga kalainan. Kay kare sure jud kung madugay ko, kare na masin pa lang, basin ay kuhaon pud ko. O diba? Pamasin, basin. Daghan mag nadato sa pamasin. Bitang, no? Basin di madagma. So daghan kaayo tao may tabuan ang might, no? So mo nay kalainan sa modal nga atong gigamit, modal atong gigamit dira ug diri nga simple future tense. Okay, so mao na siya ang ato ang the first
conditional. Na pangutana? Kung wala, human na ta. No? So again, pwede niyo na siya tan-awon balik kung lisod, no? Kung naglisod gyud or naglibog man gani, pwede niyo tan-awon og balik para ma-clarify. And then kung gikinahanglan pa gyud, you can comment down. Feel free to write your comments on the comment section, or you may contact me personally. Again, sa akong mga estudyante diha, my details are on your modules. Ayaw ka balakan na, ara dira ako ang detalye. Just feel free, pangutana lang nako. Okay? So, until next time, again, para nako as your teacher, dili importante nako nga mahuman na ninyo ng module, maansira na ninyo tanan, dili kinahanglan nga daghan kag nahuman. Ang importante nakay nasabtan, nakay nakatunan. So daghang salamat. Bye-bye.